Naka-lockdown karon ang Police Station 5 sa Mandaue City Police Office human ang usa sa ilang dinakpan na nagka-positive sa COVID-19. Ang report ni Nico Sirido. Gikordon ang atubangan sa MCPO Station 5 sa Barangay Upaw. Yellow line ang giharang sa istasyonan, pamatuod nga gipaubos na kini sa lockdown. Gihimo kini nunot sa kumpirmadong kaso sa COVID-19 gikan sa usa nila ka mga dinakpan. Padung naunta kini i-release ug mopiyansa. Gipaubos sa swab test ug dihang nagpositibo, gi-lockdown na dayon ang tibuok istasyonan. RT-PCR test sa ato ang tulo ka buok nga persons under police custody of Station 5. And among the three, isa ka buok ang nag-positive. That's why immediately ato ada yung gitawagan ang ato ang station chief sa Police Station 5 na lockdown na dayon sila. Apektado sa lockdown ang mga pulis sa sud ug ang ilang hepe nga atua sa istasyonan ug dili na makagawas. Ingon man ang mga dinakpan. Samtang ang ubang pulis nga nakapauli na pakuhaan pa og swab sample gimanduan sa pag-home quarantine. Kay di naman makaresponde sa mga alarma nga posibleng mahitabo sa ilang jurisdiction, laing police stations, Station 1 ug 3 ang gitahasan nga mutubag sa mga alarma kung gikinhanglan. If naay mga mahitabo or angay nga respondian ang sa Station 5, ang pinaka-nearest na neighboring police station ang mo respond sa ilaha. Gipasalig noon sa PNP, gitutukan ra ang sitwasyon sa ilang mga personnel ug mga arestado sa sulod sa istasyonan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.